Mateo Kapitulo 21. Si Jesus miingon, Pamati kamo og laing sambingay. May usa ka tawo nga yutaan nga nagtanom og mga paras. Gikural niya kini og nagkalot siyag lungag nga giukanan sa ubas ug nagtukod siyag pasilunganan sa gwardya. Unya, gipasaupan niya ang iyang parasan ug milangyaw siya. Sa tingpamupo na sa ubas. Gipadala niya ang iyang mga ulipon ngadto sa mga saop aron pagkuha sa iyang bahin. Apan gidakop sa mga saop ang mga ulipon. Gibunalan nila ang usa ilang gipatay ug ang lain pagayod ilang gibato. Unya, gipadala na usab sa tag-iya ang laing mga ulipon nga labaw pa kadaghan kaysa unang gipadala. Ug mao gihapon ang gibuhat sa mga saop kanila. Sa katapusan, gipadala niya ang iyang anak. Miingon siya, sa walay duha-duha, tahuron gayud nila ang akong anak. Apan sa dihang nakita sa mga saop ang anak, nag-ingnanay sila. Ania ang anak sa tag-iya. Tana, patyon nato siya, ug maato na ang parasan. Busa, gidakop nila siya, unya gidala ngadto sa gawas sa parasan ug gipatay. Karon inig-abot sa tag-iya, unsa may iyang buhaton sa mga saop. nangutana si Jesus, sila mitubag, Sa walay duha-duha, patyon niya kadtong mga tawong dautan, og pasaupan niya ang parasan og laing mga tawo nga makahatag kaniya sa iyang bahin sa abot sa hustong panahon. si Jesus miingon kanila, Wala ba kamo makabasa sa giingon sa kasulatan? Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, kay kuno walay kapuslanan. Nahimo hinuong bato, nga labing mapuslanon. Buhat kini sa Ginoo, ug kahibulungan gayud kini. ug midugang pagsulti si Jesus. Busa, sultihan ko kamo, nga ang mga panalangin sa paghari sa Dios, kuhaon gikan kaninyo, ug ihatag ngadto sa mga tao nga makahatag og maayong mga bunga.